Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Abril tuig 2022. Karon ang gitawag nga Palm Sunday, Passion Sunday, Domingo sa Pasyon. Gitawag usab kini nga Bendita sa Lukay. Ang pagbasa sa Pasyon sa atong Ginoo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 22, bersikulo 14 ngadto sa kapitulo 23, bersikulo 56. Sa pag-abot sa takda sa panihapon, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles ug miingon siya kanila, "Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo, kadili na gayud ako mukaon niini hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios." Unya mikuha si Jesus og kupa, nagpasalamat sa Dios ug mingon, "Dawata kini og bahina ninyo, kay sultihan ko kamo nga sukad karon. Dili na ako muinom niining bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios." Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, "Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako." Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, "Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyong hibaluan nga ang nagbudhi kanako ania dinhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios, apan pagkaalaot ni adtong tao nga nagbudhi kaniya. Unya nagpangutan-anay sila kung kinsa kaha kanila ang magbudhi kaniya. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila, "Ang mga hari nining kalibutan na nagmando sa ilang mga ginsakupan, ug ang mga namunuan gitawag og mga dangpanan sa mga tao, apan ayaw ninyo kini buhata. Hinuon ang labing dako kaninyo, kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran, ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya ang gisilbihan gayod? Apan ako ania nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian. Ug sama nga ang akong amahan naghatag kanako og katungod sa paghari. Ihatag ko usab kaninyo ang maong katungod. Mangaon kamo og manginom didto sa akong lamisa sa akong gingharian, ug manglingkod unya kamo sa mga trono aron paghukom sa 12 kabanay sa Israel. Simon, Simon, pagbantay, si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo Simon, aron dili mabuntog ang imong pagtuo, og inigbalik na nimo kanako. Kinahanglan lig-unon mo ang imong kaigsuunan." Si Pedro mitubag, "Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon." Miingon si Jesus, "Sultihan ko ikaw Pedro, nga dili pa mo tuktugaok ang manok niining adlaw hangtod nga ilimod mo ako sa makatulo." Unya miingon si Jesus kanila, "Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto nga walay dalang puntil, ubag o sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayod." Mitubag sila. Apan karon miingon si Jesus, "Kadtong adunay puntil o bag, kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada, kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo ug ang halin ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal. Kinahanglan matuman dinhi kanako, kay ang sulat bahin kanako. Nagsugod na pagkatuman." Ang mga tinun-an miingon, "Tan-awa Ginoo, ani ay duha ka espada." Ug mitubag siya. Igo na kana. Milakaw si Jesus og miadto sa bungtod sa mga olibo sumala sa iyang nabatasan. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na sila didto,
miingon siya kanila, pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo halayo ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, miingon siya, kun buot ka, kuha kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot kundili ang imo maoy matuban. May mga anghel nga mitungha gikan sa langit nga milig-on kaniya og samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayod ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Human sa iyang pagampo, mitindog siya og mibalik ngadto sa iyang mga tinunan. Nakita niya sila og nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo og miingon siya kanila, nganong nangatulog man kamo, bangon og pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tao. Si Judas, usa sa mga 12 ka tinunan, naguna kanila og miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya. Apan si Jesus miingon, Judas, budhian ba di ay nimo ang anak sa tao pinaagi sa usa ka halok? Sa dihang nakita sa mga tinunan ni Jesus nga kauban niya kun unsa ang mahitabo, miingon sila, Ginoo, tigbason ba namo sila? Og usa kanila mitigba sa ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan si Jesus mitubag, husto na, og gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon og giayo siya. Unya miingon si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari og sa mga opisyal sa mga gwardya sa templo og sa mga pangulo sa mga Hudeo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga nagdala man kamog mga espada og mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw uban ako kaninyo didto sa templo og wala ako ninyo dakpa. Apan kining taknaa inyo og sa gahom sa kangitngit. Unya gidakop nila si Jesus ug gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari. Si Pedro misunod og nagpaantaw. Sa taliwala sa hawanan, may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulugoon kang Pedro nga naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, kining tawhana kauban usab niya. Apan gipanghimaka kini ni Pedro nga nag-ingon, Day, wala ako makaila kaniya. Sa wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya og mingon, kauban kausab nila. Apan mitubag si Pedro, dili ako kauban nila. Unya paglabay sa mga usa ka takna, dihay laing tawo nga miinsister sa pagingon, walay duha-duha kining tawhana kauban gayud niya kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro, wala ko'y kalibutan sa imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok, milingi ang Ginoo og bitutok ang Pedro. Og nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tugtugaok ang manok karong adlaw, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro og mihilak sa hilabihang pagbasol. Unya gibugal-bugalan o gibunalan si Jesus sa mga tao nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata o gipangutana siya, tag-anakin say nagbunal kanimo. Ug daghan pa ang ilang gisulti sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudeo ug ang mga kadagkuan sa mga pari. Ingon man ang mga magtutudlo sa balaod ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. Sultihi kami, miingon sila. Ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya. Konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako. Ug kun pangutan-on ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon, ang anak sa tao maglingkod sa to sa Dios nga labing gamhanan. Ug miingon silang tanan, ikaw bagayo di ay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila, giingon ninyo nga ako mao. Unya miingon sila, wala na kita magkinahanglan pag mga saksi, nadungo gayod nato gikan sa iyang kaugalingong baba. Ang tanan mitindog og gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato og didto gisumbong nila siya. Miingon sila, hisakpan namo kining tawhana nga nagpasalaag sa atong mga tao og nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador
ug miangkon nga siya mao ang Mesiyas nga usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Unya miingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pare ug sa mga tao, "Wala ko'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana." Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiug na siya kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea unya milibot sa tibuok Judea. Og karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini nangutana siya, "Taga Galilea ba kining tawhana?" Og sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan di ay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem ni adtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes sa pagkakita niya kang Jesus kay nakabalita man siya mahitungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha sa pagpakikita kaniya. Nangandoy usab siyang mutanaw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa gipangutana ni Herodes si Jesus bahin sa daghang butang, apan wala gayud mutubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug mga magtutudlo sa balaod ug mipasakag bugat nga mga sumbong bato kang Jesus. Unya gibugal-bugalan siya o gibiay-biay ni Herodes og sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilag harianong bisti o gipadala balik ang Pilato. Ni adto gayong adlaw, nagkahigala si Herodes og si Pilato nga kaaway kaniadto. Unya gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga pangulo ug ang mga tao. Giingna niya sila, "Inyong gidala dinhi kanako kining tawhana ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan, apan nakaplagan nako nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga daotang buhat nga gisumbong ninyo batok kaniya." Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an kay gidala man niya kining tawhana pagbalikan nato. Wala siya'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Busa ipalatos ko lang siya og unya buhian. Apan misinggit ang tibok pundok sa mga tao, "Patiya siya! Si Barabas maoy buhi." Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka pag-alsa sa mga tao nga nahitabo sa syudad ug tungod kay nakapatay siya. Buot ni Pilato nga buhian si Jesus, busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao. Apan misinggit sila pagtubag kaniya, "Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus!" Sa ikatulo kahigayon miingon si Pilato kanila, "Apan unsa bay sala nga iyang nahimo? Wala ako'y nagkaplagan bisag unsa nga angay sa silot sa kamatayon. Ipalatos ko siya ug unya buhian." Apan nagpadayon sila sa pagsinggit ug nabugos nga si Jesus, ilansang gayud sa krus ug milampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo ug gibuhian niya ang tao nga ilang gipili o gibilanggo tungod sa pagpanggubot o sa pagpatay. O gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila ngadto kaniya ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa balangay gawas sa syudad. Gidakop nila siya o gipapasan sa krus o gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tao nga misunod kang Jesus ug ang uban kanila mga babaye nga naghilak ug nagbinatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus kanila ug miingon, "Mga babaye sa Jerusalem, ayaw ako ninyo hilaki. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay muabot ang mga adlaw nga muingon ang mga tao, bulahan ang mga babaye nga dili manganak ug ang mga babaye nga wala makapanamkon ug wala gayud makapasuso ug mga bata. Mao kadtong panahona nga ang mga tao moingon sa mga bukid, pangatumpag nga ri kanamo ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. Kay kun kining mga butanga gibuhat sa lunhaw pa ang kahoy, unsa kahay mahitabo kun laya na kini." Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus og ang duha ka kriminal.
ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Og gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtanaw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo nga nag-ingon, Giluwas niya ang uban, ipaluwas niya ang iyang kaugalingon kung siya mauban ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siya aslom nga bino o giingnan, Kung ikaw ang hari sa mga Hudeyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod, Kini siya mao ang hari sa mga Hudeyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibiay-biay kaniya, Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gipadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, Wala ka ba mahadlok sa Dios? Ania kita dinhi, gisilutan sa maurang silot, apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato, kay tukma man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumin taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Mga alas 12 na kadto ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3. Ug napikas ang tabil nga nagbitay didto sa templo. Unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo o gidahig niya ang Dios sa pag-ingon. Tinuod gayud nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga nagpamukpok sa ilang dughan sa kasubo. Ang tanang kaila ni Jesus, lakip ang mga babay nga misunod kaniya gikan sa Galilea, nagpaantaw didto aron pagtan-aw sa mga nanghitabo. May tao nga ginganlag Jose nga taga Arimatea nga usa ka lungsod sa mga Hudeyo. Maayo og ligdong siya nga pagkatao og nagpaabot sa paghari sa Dios. Og bisan tuod sakop siya sa labawng hukmanan sa mga Hudeyo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya, gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya panapton nga lino ug gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag didto sa pangpang nga bato. Usa ka lubnganan nga wala pagayod magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Ang mga babaye nga misunod kang Jesus gikan sa Galilea, mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giunsa pagpahimutang didto sa gawas si Jesus. Unya na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlawng igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Mga igsoon, ang pasyon sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw
niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.